Ayan, good afternoon guys. This is Eric Kelot. Welcome to my channel. Maghilot ako ka guys. Welcome. May to sir. Ano may pamati? Dari lagi. Ya. Oo. Lugar ba? Diyan sa may hawak. Kuan naman ni. Kutok. Galit. Ano sa lang? Tuig na siguro. Tuig na? Sakdan ka na ako. Dadaran ako. Pero di kay sakit o Di manjud? man kayo sa sakit o tindog lang. Tuwag ka nang magpungko. Oo. Sakit yun. Sakit sa mga pungko. Kumaul sa bugat. Oh, kana. Nag-iwas ko kay. Iwas ka. Kasi Matulog ka ng liso-liso anak. man. Hindi mo mapansin. Kayo. Sige. Gawas anak diyan sakit sa hawak sa likod at sa pag. Dili po sa kuan. Nakuan sa basketball. Il. Unsa man na? Ano yung paminan mo? Sakit sa iliyok. Dili. Sakit siya. Paminaw ni mo na sa buko wala. Galisas to nga. Unsa pa gyud? Moro man ako. Wa nagulain ka kanilang gyud sa likod nga hawak ug kaning sa tuhod. Wala yung mga usay-usahay. Wala, wala yung mga pamuy-puy, pangalay usahay, kapol, labadulo, wala. Sige. Asa kayong balayin mo, sir? Dapaw ko. Asa na kita mo? Sa Bagbo Playa. Bago Aplaya. Ayan guys, so shout out sa taga Bago Aplaya, Davao City, nasa Sir Dere, no? Nadungog man ninyo ang iyang istorya nung atong tabangan. Kay tuig na ginang pamati ning gikan sa pagsakit. Kaya bitaw kung nakasulay mo ka ng murag, kay na mo pitik. Pagwas mo pitik na, swerte lang kung maulian. Banana, magkadugay na sa pag di ko na sa mahuban, maipiktahan na ang paglakaw. Mura na sa murag dugay, mamurag masangtiyon. Dugay pa noon, may dugay na pa, madali, depende lang, no? So ayan, so shout out sa taga Bago Playa, Davao City, ayan. Of course, ako ang mga viewers sa karon lang tanaw, so sa kanunay nagatanaw sa kuha, nagasubaybay sa kuha, nagasuporta, nagasubscribe. Ako yung YouTube channel sir, kasi makalugar ka, pag-subscribe po na lang madumagan ka. Mabutang po natin sa YouTube niya. No, share lang mo, Eric Hilot lang. Anak lang, no? So, ayan guys. So, nagkakasalamat sa inyong pagsuporta sa kuha, sa inyong pagtanaw kanunay sa kuha. No, mas nindot kung makashare mo, no? Sa kuha ang mga suki na ito nga nagatanaw, once man good makashare mo, naay masayod o mas daghan ang masayod nga katong wala ka balo. Kung kanang bitaw naay ginapamati kada adlaw nga Taga sa kuha na ano po na po. Nakita ka po na po sa kuan. kana pag-share lang dako na jugay nang kuha nga dili ko na share ka na nigawas ko kanili. Ang uban maka may interesar ba no nga labi na kapila na nga Sige pang bati. kanang wala gibuli no kanang ana so of course ako ang i-shout out dahil ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia. Thank you for watching my YouTube channel. Indonesia, thank you so much. India, thank you so much. Of course, Vietnam, Thailand, Singapore, thank you for watching my YouTube channel. Of course, Japan, ang United States, thank you so much, no? Of course, ang kaubanan ako sa Saudi, of course, nga i-shout out ko na ko ang tanan ng mga viewers na ko, ng mga OFW, kung asa mga lugar. God bless sa inyo ha, laban lang. OFW po dati, okay lang ang OFW kung naikwarta. Wala, mura po ng sa Pilipinas, pati sa paita, no? Enjoy lang kita, enjoy lang, ako lang, trabaho lang, no? Basta straight lang, no? Yan, shout out sa mga taga OFW yan ako, no? Of course, sa mga, karon lang yun, naka-abli nga video, karon lang mo nakakita, please subscribe, like and share, no? Subscribe mo, updated mo sa kung ginahilot niya, maka-like mo, maka-share, para daghan ang masaya dyan, guys. So, shout out sa taga Davao City. So, siyempre, number one, akong pasalamatan, ang Pilipinas. Maraming salamat sa Pilipinas. Ako ang mga kababayan. Yan. Siyempre, number one, Digo City, Davao del Sur. Hello, inyo Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ako ang pinakadaghan nga napahilot yung taga Digo City. Ayan, guys. So, maghilot ako. So, tabay lang ta ha, tanatanaw lang ta sa taga Davao City. Please subscribe po para madungagan ako ang subscriber.
Ako lang parang sugunod hilot no, kaghihira ka. No? Dali daw dito dahil man kung napag gusto nimo. Para dahil. Kumusta man? Lagi na eh. Gamay. Wala no kay gamay. Ha? Ano ka niya? Ay, Wala naman dito. Baka para sa gasto mo. Wala na mo pa kayo mulas. Ano dire? Nya. Wala ko opsi. doon ka na ito. Ay, suot sa... Balik, hindi na ako pala. Ikaw, utso. Ginan mga karon na mga kuan deadline sa kuan. Bayad. Ano niya? Balik, eh. Wala na dali. Dali na lang kuan. Manamon. Dahil tayong pangalan sir. Salamat, Mang. Wala tinoon. Ah, Jesus. Salamat. Salamat sa pinastuhan. Tapos puro pa dyan. Salamat sa pinastuhan ng... Hoy! Long piso! Long piso. Agoy! Okay. Ano nga na po mo dito extend. Kaya na natin ito. Maungan. Ha? Unsa? Ika lang mo extend lang siya. Kita pataglaan dahil. Ang lang mo extension siya. Ang... Oh, ada yaman. Tuglaw lagi man no.
Sarabang na. Kita lang ka dito, ba't nga extension ka? Ano ka yun? Hmm? Ito. Ano lang mo? Ha? Ha? Ano lang? lang. Ayun na lang. Ano lang kami? Ano ganyan mo ito? Nasa 50 lang. Ano lang yung sigurta? Sir, ano lang ito na mo? 50 rin kaya. Ano ko? Ano alam ko? Ano alam ko? 50 lang sa sir. Mura rin kaya. Huwag mo rin mahalin. Kasi sinigang lagi. Hmm? Isip lang. Five na din. 55 na din ba? Kasi mo naman dito sa 50. May 45 naman na. Oh. Yung ano lang yung 45. Kuha na lang ko na. Isugal na lang ko na dito. Sir, mo sir mo. Sir, mo din. At least, nanapiparasyal. Ano ba? Mukha natin kung saan po sunod. Ano gulo na. Data-datahan lang ginagawa. Sir, dagahan na lang dito. Sir, ganito na sir. Bili ginakuha ba? Inalin lang ganun dako. Nangyayon lang ko. Kana, dako na magkain ng arrangement na. Tuwa man ka musibat. I-chat ko pag mo man kay block na nato to si Tuan. Ang sino sa tiyan, balik pa niya. Direkta. Tanaw? Ang dami dala na sa tiyan nun. Tubig pa ka na. Tubig pa ka. Ano naman? Tubig ka naman. Saan sa tiyan nun tayo gusto? Dala, ano? Ano man yan, sa Bigos. Yan ako sa kuwan, munisipyo. Munisipyo man. Pwede ara di sa munisipyo? Pwede di sa malita? Ako, ito lang eh, bininar ka ito gulat. Ang yun, ang doon nga. Sir, kanilang gi-advance ako sir. Datadataan na lang na ako good. Pada sweldo, ano ba? May-text ko pag maman, kaya block na na ako sa Tuan. Balik ka diri ang insay resulta. Ha? Balik diri insay resulta.
Student? Hmm. Ilan ba student? Yeah, sa main nagpatawag siya. Tawagan dito. Ilan ba yan? Hindi ba tayo naman? Hindi mo lang pag-work. Hindi ba loob? Bakit dito yun? Demon. Demon, hero ko demon. Yan na ko dress ko. Nani makita niyo. Hindi, action daw. So, copyrighted na. Ayaw lang kayo. Copyrighted gani. Tira mo ba ko sa cellphone daw? Tira mo ba ko sa cellphone daw? Masara ko lang siya yung i-comment na yaman. Saka ko. Isama. Kaya mo na Lia Aguilar. Lia Tipaklar. Tipaklar. Ito lang. Ang Aguilar siya Tipaklar na. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko sir. Ha? Mag-explain ko. Kaya first time pa matagang gilot, no? So, basta mga first time na kong gilot, gina-explainan ako. So, sa second round, dili na ha? Mag-explain ko, paminawa ko kaya importante kini sa imuhang kalawasan, dili lang para sa imuha, apil ko po. No? Kani dire sir, kung wala pa ka masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? So, automatic sir, kumataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky ko na siya. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na gyud magtarong circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor,
Mo ni pinakababang nga rason nga nung i-dialysis ang tao. Ma? Depende sa doktor, depende po sa tuwa kung mapa-dialysis na. Kaya ang dialysis fee is forever. Forever gasto, ha? So karon, pag matake ang stroke, o mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, kani diri siya, ha? Ang mapektuhan sa tao, hapsang lawas, kaning wala may maygo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, kani diri. Ang mapektuhan sa tao, hapsang lawas, kaning tuo may maygo. Muna ang explanation nga ang stroke dili parehas. Na wala, naapoy tuo. Kung nakita nga mga stroke patient, ha? Karon pagkatake sa stroke, sir, or mild stroke, si sugar o si uric acid nagsabay ang duha puros tangkas. Sabay na gyud. Ang resulta, gulay na gyud na sa di gyud nakalakaw. Sabay man gyud ang duha. No, tangkas gyud nagsabay sa tangkas, no? Pero pwede pa nato matabangan. Nya napoy bang atake, sir, nga pati ba madamay. Depende sa kondisyon na gyud sa tao, no? Ang pagpugong na gyud na. So karon, una sa sir nga manikamot ang dito sir nga wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Manikamot ta sir nga kadit nang manikamot yung tanduha nga. Di ko ni mosaka ha, manikamot ang dito sir nga kani ato ang uric acid di ko ni sa mosaka. No? Ang pangutana, ang saon man nga dili mosaka ang atong uric acid. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mainom nga makahubog. Tara? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nay kaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha. Latin na dyan si karneng, ulat. Magkakam na garilyo. Inom. Mayo. Pagulgam lang ako. Balak. Saya ka? Mabudya. Ha? Taman. Ulang may tao. Bayad, mambayad ko Ah. Hindi may nang malit. Ayun, ano mambayad? Hindi na malit. Ikaw na po, ikaw na po, ikaw na po noon. Ano sir? Hindi, ako na lang draw. Sakit kamay. Kani sa gitandog na ko sir, lusay ni ha. Kani lusay sir, pag di nato ni tandogon mo dako ni. Mao ni hinungdan nga nung naitao nga magsugod-sungkod or magtapingking mulakaw ha. Mao ni siya hinungdan sir ha. Mao ni hinungdan nga nung naitao magsugod-sungkod magtapingking wa man ta sa may stroke. Ang tawagan niya sir, osteoarthritis ha. Osteoarthritis ni arthritis kani hell arthritis. So kani arthritis ha. Para malikayan sir nga di mo atake pohon, unang-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulat, uyak, pasayan, limango, Patayan. balot ha. Magkakamkag balot. Mayo. Very good. Di ba ka nagabasag udto hapon sa besa? Ay, kabili mo maligo. Undangan ta na sir ha. Managutag sa dili udto hapon gabi bawal ang himasa hakbat din usa ha. Ay mapas mo ta anak. Ataw ka na niya pas mo kusok ha. Hindi ka nakaklihok, no? Aligo buntag lang ha. Utoy! Matay. Patay na akong cellphone mo. Patay na. Usa gito dre sir. What? What? Sino tagingon ako dre? Sugar. Very good. Nabilaw gid ay memorize ko mo di ay. Kani Uric acid. Hello? Kani sugar sir, automatic kita tanang tao nang sugar ang atong lawas. No, dili man ta mo barog kung walay sugar ang atong lawas, no? Sugar pa lang, so manikamot man kita sa atong sugar. Mag-level of din mo taas ang atong sugar para di ta magka-diabetic ha. Matod pa sa doktor, so ang bawal ani soft drinks, kape, juice. Soft drinks, kape, juice, tulo lang. Di magkakaminom soft drinks. Dili po.
Tubig ka, di ba? Very good kay kasi. Isa na lang dili mo very good. Kanang magbasa ni Guli ha. Ang taglan, ang ending ana sir, mawa kita kusugan na ha. Tawag ka na paralyzed gid no. Pero no, na may advantage. Dugay pa pod. Kana nang edad na ko na. Oh, na po yuban sayo. Kagahapon gilot na ko 19 anyos. Mas kusog. Wait kusog. Pag magbalibol maligo. Ha? Ang relax mag 1 hour. Pero dili na sa advisable ha. Oo. Uy! Oh! Oh! Klaro ko lang sa gabi ko yung dado. Klaro ko. Klaro ko. Pinagdili ko naman sa inyo. Bang, ang saging makapod. Ready saging. Lemon. Nga. Ang saging. Mami ko, hirap ko cellphone mo. Yung selfie ka. Ano naman yun? Ready saging mo dito po, ma. Mang na. Man, nag-aso-aso ng saging. Tawa ko kuan. 3, 4, 5. Huh? Ako sabot mang uy. Si 348 ako sabot anak mang. Ambot. Tudloy ra na sa sarilo mang sa kubalo. Unsa na siya ang asa na tao. Wala mo na sila itong pag-graduate. Hindi mo man na ito. Oo, ako sabot anak. Kanang 8 mo na 40. Ha? Tudloy na mo. Hindi ka nang ihik mo na bursi. Kanang 1 mo na 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Ay, tutudlo amang. Kabalo na ko anak mang. Kanang 9 mo na siya 45. Balo ko mang bal. Tudlo mo. Hindi ka nang 10, 100. Ha? Sunod sa 45, gano'n na di ay. Dili! Kabalo ko sa mang. 65, hindi pa din ako. Hoy! 60, 60, 60. Ay, what? Atis. Balitis. Hoy, nangupon. Sa dito gabi yan, sutong gabi. Hindi na nakuha lagi. Bang, nakanak ko sa kuba, ba dito gabi, bang. Igo lang po. Ay, naman ko cellphone. Grabe ka cellphone. Kili ko. Garap ako. Hindi kaya round. Wow na lang ako ang cellphone. What percent pa kaya iyo? Oh, 22%. Maluwi ka, hindi mo 22%. Wala ka, wala may cellphone mo. Eh, padulong na naghulog ang percent. Wala ka, break. Anak bang report? Never received body.
man. Ah. I-charge ko na natag off sa nabi. Awa lagi. Oh, sa kabalo nakahapos tapos Kabalo ko ay ko tudlo adam. God. da kabalo ba ka sa sunod. Never delete. Charge na, charge. Zero. Ko. Wala ka na, charge. Charge na, na ko niya. lamat na. Dili gyud na ko ni i-charge gani mo. Ba't na ni? I-write ako ni. Oh. Juan. Wala oy, laban na ka ba? Labi. Hindi ka ma'am, nilo ka itong niya to sa Boys Town. Yan ka to. Ito ako sa Gay Town. Mati Boys Town, di ilog doon, no? Hindi makabati sa Boys Town, kaya wala na nakatukan. Ah, nanghinaw din siya. Ano siya din ang Boys Town? No, gusto yung kung nino, kantang, oy. Mga pinanong sila ko. Pwede Boys Town, napadi Town. Napadi Gay Town, napadi Jesus Town, napadi Tay Town. Ah, uga niyo ilamay na dra. Woo! Ah, nakubas na to. Hindi na ba? Mang, ang saging! Nga nga! Mang, ang saging ba? Nga nga! Hoy, ang saging! Wako'y elatong Wala, ang dami oras. saging, Mang. Nga, bahagi na ron ang pan. Tu, pamana. Nindot yung iskabit, ay, kuha na ano, pandilitsi. Tapos lang, kauno mo pa, mainit, biglaon. Para sa gatas lang, tamis, gano'n. Pintang, sunod sa 45. Oh, kaniba, gina. Nagkamuritsing imo na ha? Ganaw, di ko nimo sa naman na. Nagkamuritsing imo na na. Sana all kapikiray. Sana all yellow na mo. Sana all blue. Layot sa naon. Uy, yung tataka! Sana all blue, baya ka. Sana all blue. Uy, makakarated ang percent ba? Mang nakaigit ako, mang nakaigit ako. Mang rapper ko din mo anak, mang. Saka na, rapper na. Rapper ito. Yari tao, sorry. Wala ko na. No! Lumagay! Corny! Bayan yun. Okay. Tama. Sige, kay kumando. Nana kasi ko. Bang pag ganun kag sexy na anak mo, o sexy na po ko na. Hindi ka yung kasama ko na. Uli.
Patay. Haha. You are so funny. Cornelius. Cornelius. Corny. And the garbage. Cornelius. Aba, ulat dyan na sila ba? Ito padulaon. Ito padulaan sunod ha. Ulat kita magulaon. Wala ka diya, patay ka, patay ka. Uy, pabuhi ang taon ko. Tumala na dito. Yeah! Bitch! Muna ko pa mo. Ay, patay ka! No. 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 Ayan. Ayan, ayan. Tira? Sorry ha. Huwag kang magalit. Ew, ew. Kung nag-ubo, di ako mga... Ano din naman yung anak ko, kaya nag-ubo ba yan ako? Pag nakadungog ka. Pag nakadungog, nakadungog din ka, okay? Hindi ka na sabot-sabot ni Stop at ni... Oh my God. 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 Wala lagi ka ba? Ayan, magwato ba siya? Ayaw, paano ba siya daw? Nanitan. Ah, dapitang basyo. Paano ang Pepsi nga ba siya? Pagpalit ni Nathan. Gabi eh. Pepsi? Paghapon. Paparay. Sila. Nako siya. Oo nga na dong. Mana? Dito, dito. Panay, parang... Dito sa upos. Yun. Ma'am, napalong na na kong saging. Yun, yun, no? Wala mo na kong hit. Tulog yan na ako sa sulit ko. Sa buto. One plus one. Yun, yun. Oo. Saan no? Napunta na ko na. Let go na ako. Tapos ang ilong ng buhay. Ay, ano bugaro? Tahi ka po siya sa ilong. Matalo siya. Ano? Ano? Kasi kakao. Hindi kakao lang. Hindi kakao. Wag mo ka, sir mo. Sana Ay, karoon all. ang araw, no? Ano sa'yo karong gabi? Alas 10. Alas 10 Ay, na. banda.
Ikaw na bang Ang gabi ay. Hindi ba yun? Kaganina, nasa lang yung mga sayo-sayo, mga Gani ako po, nakato po dito. grade 1. Gani, kablugi ko. Hinder. Di, lahi po to. Kanina, sa adlaw pa ba? Murag dance contest. Kinamay madag ko. Nasuling kay Ay, ayaw lepat to. kaulaw. Kay Lagi sa stage. Ayaw. Bata-bata, magsayaw. Wala yun. Kaya kay ilayo nito. Ang bata-bata, magsayaw-sayaw. Oh, yeah. Wala dyan di picture na doon nagtapat sa buhok ka. Day. Ha? Doon, buot-buot ni. Gusto, ikat-ikat. Edgar. Sumisang. Laka, ang bata nagsasayaw sa dagat. Bata nagsayaw, ang bata nagsayaw. I-copyright na ko nito. Buti ilmang, maipit yun na. Maipit. Bakara.